Sa paghandom sa adlaw nga nahimong gawas nun ang nasod nga Pilipinas sulod sa kapin sa 300 ka katuigan, ang San Carlos mihimo og usa ka hamubo ug maundanong kasaulugan dito sa Plaza Publico ni atong Hunyo 12, 2013 alang sa ika-115 ka katuigan nga kasumaran niini. Gisugdan ang maong selebrasyon pinaagi sa paghalad og bulak ngadto sa rebulto sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal didto sa Rizal Square nga gipanguluhan ni OIC PNP Police Superintendent Joseph Bayan ug mga kauban. Gisunod dayon ang pagpahigayon sa giandam nga programa sa mga magtutudlo ug magtutungha sa dakbayan sa unang distrito sa DepEd San Carlos. Pinanguluhan sa ilang maabtik nga supervisor, Dr. Maria Cristina Bahinting. Ang gihimong presentasyon sa taga District 1, simple lang apan tulog karon. Ilabi na sa bahin nga ilang gipakita ang pag-isa sa nasudnong bandila nga milokop sa tibuok entablado. Ang uban nga mga numero nga ilang gipakita nagalakip usab sa mga awit ug sayaw nga pulos gayod Pilipinhon ug nagpakita sa klase sa mga sayaw ug pamiste sa unang panahon. Ang tanan nga gipakita giubanan sa usa ka pag-asoy ug pagsaysay ni Rona Arte. Ang tema sa maong kasaulugan mao ang Kagawasan 2013, pag-ambitay padulong sa dako ug halapad nga kauswagan kon Kalayaan 2013, ambagan tungo sa malawakang kaunlaran. Pagkatapos sa programa, gisunod usab gilayon ang pagpahigayon sa Job Fair 2013 nga gipahigayon usab dito sa City Auditorium. Ang buhatan sa Public Employment Service Conpeso mao ang naghikay niini uban sa mga ahensya sa lokal o gawas sa nasod nga pagpang-empleyado kon domestic and overseas employment.